Mga pips, nanasag ko sa inyo ang atubangan mo share ko ninyo ani pips nga verse nga makita gyapon sa panultihon 29:27. Kini nagaingon, ang matarong naglumot sa mga dautan ug ang mga dautan naglumot sa mga matarong. Nindot kay nga text mga pips kay kini siya mo ni siya nahitabo kanato karon sa atong kang Tatay Digong nga tungod sa iyang kamatarong iyang lumtan ang mga dautan mo ito nga naa siya war on drugs para masitol niya nga ang mga tao dili gyud magbuhat og dautan. Pero ang mga tao pud nga mga kontra sa kang Tatay Digong suko pud sila mga pips mo nga naglumot pud sila ni Tatay Digong kay sila mga dautan man di sila gusto nga ilang dauton si Tatay Digong nga kining dautan daw ang iyang paghimo sa pagsumpo sa illegal nga droga. Mo na mga pips nga sila ang naigo diri kining mga tawo nga dautan nga kontrahon nila ang matarong nga ang mga matarong o kontra gid sa dautan. Mo bitaw ng mga pips nga daghan kayo ang nangasuko sa gibuhat nila sa atong kanhi presidente nga ila siyang gidaot nga gipampatay daw niya ang mga tao nga dautan. So gilabanan sila sa ICC. Pero sa ato sa dinhi sa Biblia mangyud ta magbase, maayo to anyang gibuhat aron sa pagsumpo sa dautan. Kay ang katong mga dautan mga nang reklamo sila kay gipampatay sila ang ilang mga ginikanan pero wala sila itan-aw nga ang gibuhat sa ilang mga anak nga dautan sama sa pag-rape, pagpangawat, wala nila tagda. Kaya ila mangayo na sila og hustisya sa gibuhat sa kang Tatay Digong sa ila. Pero wala nila gihuna-una pips nga ang ilang gipambuhat nga mga dautan. Wala nila gihuna nga sila naargabyado daw. Pero sa ato hindi ta magbase sa Biblia mga pips. Katong ang gibuhat ni Tatay Digong maayo to sa aron sa pagsumpo sa mga dautan. Lisod kay kung ang mga dautan ay may maghari diri sa kalibutan, magkagubot yun ang kalibutan. Sama na karon nato nga ang dautan grabe na tungod sa walay paki sila sa droga. Mao na mga pips. Ato yung unaw-naon nga atong i-pray si Tatay nga masulbad ang iyang problema diya sa ICC o makauli siya diri nga safety kay wala naman tayo jurisdiction ang ICC dinhi sa Pilipinas. Ug mga pips nga ato gyud siyang i-pray nga makauli siya nga safety kay intakto man gud ang iyang gibuhat sa mata sa Dios ug sa tao nga pagsumpo sa dautan. Pero ang katulang nahitabo nga sila nagrabyado kay nisukol man sila mga pips. O mao na ako ang ikasulti karon mga pips. O salamat o hinaot ato i-pray si Tatay nga masolban na iyang problema. Daghang salamat mga pips o maayong gabi.